Voluntaryong misurender sa 1003rd Maneuver Company, Regional Mobile Force Battalion 10 Headquarters sa Sitio Kulon, Barangay Halapitan, San Fernando, Bukidnon. Ang tulo ka mga miyembro sa Communist Terrorist Group kung CTG-NPA adlaw Martes, Pebrero 10 ning tuiga. Gila ang mga misurender nga sila alias Toto, 42 anyos, residente sa Sitio Dumalig, Barangay Mabuhay, San Fernando. Alias Gamay, 24 anyos, residente sa Purok 3, Barangay Iba, Kabanglasan, Bukidnon. Ug alias Albert, 29 anyos, nga taga Barangay Lanbagan, Kabanglasan. Apil sa gitahan sa mga kanhi rebelde ang ilang mga armas. Si alias Toto, usa ka team member, samtang si alias Gamay ang supply officer sa Platoon 1, Squad 1, Guerrilla Front Malayag, Sub-Regional Committee 2, North Central Mindanao Regional Committee. Gisurrender nila ang duha ka unit sa homemade shotgun nga dunay upat ka steel magazines ug 11 ka buok nga 12-gauge shotgun shells. Samtang si alias Albert, team member sa usa ka Guerrilla Front 89, North Central Mindanao Regional Committee, Centro de Gravidad, Dario, nga nadismantel. Gitahan sab niya ang usa ka unit sa homemade shotgun nga dunay 3 ka buok nga 12-gauge shotgun nga bala. Sumala nila, nakadesisyon sila nga mosurrender tungod kadaghanan sa ilang kanhi mga kauban sa kalihukan ang mibalik na sa sabakan sa gobyerno. Nakakusudyan na sa 1003rd Maneuver Company, Regional Mobile Force Battalion 10 ang mga misurrender nga miyembro sa CTG alang sa custodial debriefing ug profiling. Temporaryo sab nga nasa supply office unit ang gitahan nila nga mga armas alang sa proper documentation ug disposition. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.